Maayong adlaw sa tanan. Salamat sa Ginoo kay na okay ra jud in taon ang among kalsada mo ni ang kaniadto sa wala pagiayo ang among kalsada nga mo gid ni akong giyango nga pertin akong kalagot sa kabantay mo atong nagvideo ko nga gumikan sa kalsada nga perting lumuta mo ni siya kana akong gibrasan giayon ako bras kay ano wa naging madigyas kay pag uli gid in taon ako gikan sa Cebu perting digyasan ako na iya hard hatting day pag ito pagkaugma sa akong anak nga civil engineer kay mo maghardhat lagi sila kani lagi ginikanan ta nga malipay pud niya panagsa pagigayta mo uli may nahana pagid ang akong nahitabo so perting lagutan ako mo tong naka-take video gid ko sa akong kalagot napasalamat jud ko ninyong tanan no sa pag-share ato nga video sa pag-share ninyo niya to tanan hantod niabot gid dito silang pamunuan og mao to 1 week nga gikan sa akong pag-vlog nag-take action gid din sila daghang kay nag-send sa ako og video daghang kay salamat sa nag-take nag-send po sa ako og mga video sa pag-take action aning prime water Misamis Occidental. Salamat kaayo labi na po sa akong mga ginikanan nga nadira kalipay na kong dako sa inyong pagtabang ni ini pag-share sa mga video adtong pag-vlog nako primero ani daghang kay salamat jud ninyong tanan no kay kung wala pa gid mo so samot lang mahitabo baka pud ni unya usapod daghang kay salamat kang Kuya Danilo sa konsehal sa amuang barangay sa pagtabang pod nga ma-okay nagjud ni nga kaniya ngungo na mo nga dugay na gid kaayo karon wa nagjud di na gid may mabalaka nga napay ba madigyas ingon ana na gid kauga ang among dalan Prime Water Usamis daghan kayong salamat sa inyo ang pag-take action dayon sa tanan-tanan daghan kayong salamat gid kaayo ninyo kay kung wala pa mo mga followers nako dili og di gid ni mahitabo nga ma-repair kay di gid ni maabot sa ilahang pamunuan daghan kayong salamat sa tanan no mga ate ug kuya daghan kayong salamat ninyong tanan daghan kayong salamat Prime Water Usamis Misamis Occidental God bless us all.